Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Atong higala mo, kay magkahatag sila og saktong tubag. Diyan ang imong mga pangutana. Susihon yun din ako pa. Una pa kumubalik niya sa lungsod sa Latiera. Oh, Iho Joe Marie. Naglibog lang ko pa. Tungod kay imposible kayong magpapahilom lang ang pamilya ni Anhing Bay Darwin. Kung pananglit na recover pa ang patay lawas na ini. Nag-usay ka lang sa akong panahon, Joe Marie. Wa kay kalabutan ang kulto nini. Papaminan? Oh, usa? Hinahinay na ng imong sinultihan. Nagduda lang ko pa. Nagduda lang ko. Bye, Iho Joe Marie. Wala ko mahibaw kung saan ti ka sa pagmanipulate, Joe Marie. Serpingüenza! Impacto General! Sige na, Maki. Larga na. Dong Jumari. Hala? Ngano ka, dong? Unsa man day resulta sa imong lakaw? Makalibog kayo, Maki. Kingano man day dong Jumari? Na-recover na kuno nila ang patayng lawas ni Anhing Bay Darwin. Apan gidiretso na kuno sa paglubong dito sa sementeryo sa lungsod sa La Castillon. Di ay? Pero kuwang ko sa pagtuo, Maki. Kingano man di ay? Unsa day imong gituhuan, dong? Dili lang unta ni tinuod ang niya sa kung nahuna, Maki. Dong Jumari? Dili lang gid unta tinuod ang akong pagduda. Ha? Kaya unsa man di ay ang imong mga pagduda dong Jumari? Ha? Unsa man di ay? Nagduda ko nga napalit sa kulto ang pamilya ni Anhing Bay Darwin, Krisha. Unsa? Wala ko'y mahimo kung mismo ang pamilya sa namatay. Mawang dili na gid mo cooperate. Imposible ha saboy. Nga mura lang ugwa sila si Tita Marilyn ug tito nato nga nakita na din patayng lawas ni Anhing Darwin. Ug unsa to? Dito ra kuno gipalubong sa La Castillon? Kuno? Nanguno lang po ko kay wa mo ko makakita o dito ba yun tinuod nga gilubong. Basta nag-istorya na lang na nila, Jo Marie. Mao gani nga niabot sa kong nahuna nga basin og nabayran ug ang posibleng naghimo ni ini mao ang kulto. Naghiskot ka mangyud og kulto. Kagkisabag kulto ha, Jo Marie. Kulto nga gipanguluhan sa nagpaila nga Nicodemus. Jo Marie. Di ba ko sigurado? Pero dako ang akong pagtuo nga ang maong kulto konektado sa karaang kasaysayan sa kong katiguangan. Ang mga Benavides. Huwag taga kada sa imong kaisipan, iho, Jo Marie. Ikasuko kada sa imong amahan. Hatagi og respeto ang maayong dignidad nga giampingan sa mga Benavides sukad pa sa inyong mga katiguangan. Tita Rolaida. Ay, usahay makaingon ko nga nasubrahan na sab si Jo Marie, iha, Krisha. Maula kay Mami. Kanibito ang naagid siya'y prinsipyo nga gusto niyang barugan. Pagatambagilan yun siya, iha. Maminaw magyud to nimo. Yes, Mami. Nindot ang reputasyon sa ilang pamilyang Benavides. Tinamod o tinahod sa sektor sa negosyo lokal man o abroad.
Pero kadang iyang ilink niya sa kulto. Unfair pod kaayo. Naluoy ko ni Menard. Mami Rolida. Nagdako magyud ko sa karaambay sa mga Benavides. Kay si Tiatar sila, usaman sa mga caretaker ini uban ninoy punyong. Pero, waman ko'y namatikdan nga naay kulto. Asa ka og source si Joe Marino? Nga nung nakaingon man siya nga posibleng na-involve ang mga Benavides sa kulto. Basin og, nagbase lang si Jo Marie sa iyang mga research, bahin sa iyang mga katigwangan, o pagduda lang sab siguro tong iya. Hinoon sab. May punto sa kabrana. Para na ako lang ha. Uman ko kamatikod nga si Sir Maynard nanguog kulto dito sa La Tierra. Ayaw lang og kasuko dong Jumari, ha? Pero unfair man good kung pasangin lang nimo si Sir Maynard nga leader og kulto. Maki, Mayong tao ba yung imong amahan? Maunay ako pag-ilag ang Sir Maynard. oh, hinoon. Why prueba? Pero, Maki, mauy akong pagduda kay kabahin sa basahon sa karaang kasaysayan nga naghulagway sa mga katiguangan. Nagbutyag man sa hilom nga dunay naglihok nga kulto. Oh, sa akong nahibawaan, mga pilantropo man sila. Gikan si mong apuhan, hangtod na si mong amahan nga si Sir Maynard. Salamat kay nisanong ka sa kung gustong mahitabo. Aron mo'y mabantay ni Punyong dinhi sa ospital. Okay ra. Ulipon rabi ako sa mga Benavides. Kana! Makamao kang mo lugar kung asa kang dapitan na hiangay. Naglibog lang ko. Usay mong nalibka. Sa dihang naapa sa critical nga kahimtang si Punyong kay nagkumatos, nag-hire kag private nurse armoy mo atiman. Uda karon no nakalatas sa peligro, imo na gipabantayan ako o gitangtang na sa di mo ang serbisyo sa private nurse. Simple ra kayo ang akong tumong. Simple lang kayo. Aron magkauli ang maayo ninyong kabubot o ni Punyong. Unsa? Ano kinahanglan magikuno nimo ng buhaton ha, Sir Maynard? Sa imong una-una, Punyong. Safety ka. Kung ipabantayan, pati ka ni Tarsila ni Adtong nagkumatos pa ka. Dili, Sir Maynard. Mao ka na ang rason kung nga nung nag-hire kog private nurse. Nga magkaatiman ka nimo, Punyong. Salamat, sir. Bisan ugwa mahibalik ang kanhing maayo ninyong pagtinagdanay sa mga batanon pa kamo. Apa nagkabanding mo, dili ba? Oo. Apahanda ko na kayo o kausaban si Tarsila. Human niabot ang managkaluha. Ayaw na ka nagisguti, Punyong. Sorry. Nalibkas ang akong dila, Sir Maynard. Taoray. Gikasulti ko na si Doktor Manny Wasay. Mahimo ka na kunong mugawasan ng ospital o adto na sa bahay magpakaayo sa hingpit. Maayo noon ang akong alaga, si Marcelo. Kumusta siya, Sir Maynard? Huwag ka ba niya isultihin ni Tarsila? Hingpit ng usa ka mangtas si Marcelo. Uman makapatay ug usa sa mga batan-ong bisita ni Iho Jomari sa karaang bay sa mga Benavides. Unsa? Napatay niya si Darwin. Natuman yun ay
ang gipanagna sa karaang basahon. Nga mutumaw ang usa ka tumbaga sa pamayhon sa usa ka mortal. Apan ang kasing-kasing iya sa dili mahulagway nga bangis kaayong mananap. Punyong, hinay-hinay nang natuman ang timailhan. Alang sa katumanan unya sa propesiya. Sir Minard, Oh, yano punyo. nakita ko karon sa imong naong ang tumang kalang dun. Punyo. Sir, ulipon uyamot lamang ako. Apan bulahan sa tanang bulahan kay nakita og nasaksihan ko man ang kabalaanon sa imong naong. Punyo. Dili ako takos bisan sa pagbadbad man lang sa liston sa imong sapatos. Apan buhaton ko kana aron pagmatuod sa akong kamapaupsanon sa imong tanang kamanduan. Isip akong supremo. Nakita ko ng daan ang imong kamatinud-anon, Punyong. Gusto kong muhawak sa imong mga tiil. Ikahatag mo ba kanako ang pagtugot? Ha? Supremo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!